Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Karon ang ika-26 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 16, versikulo 19 ngadto sa 31. Si Jesus mingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa usab ka kabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato, namasin nga makakaun sa mga bumho nga nagatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab ug gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya ug nakita niya didto sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala si Lazaro diri ron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan. Nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niining tanan, ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron walay makatabok gikan diri ngana kanimo ug gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag, kon mao ka na amahan, ang yuon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo kay aduna ako'y 5 ka igsoong lalaki. Padtua siya aron kapasidan-an sila aron dili makianhi ni ining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, ato adidto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan, dili pa ka naigo. Kung adunay mabanhaw ug muadto kanila, mamiya gayod sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.